Okay, boy, no. Maayong gabi po diya sa tanan nga namina og naas gawas nasod live ta sa Facebook mga higala. So kamo diya nga doon yung mga pangutana chat lang sa atong isang account para sa atong matubag po ang inyo nga mga pangutana mga higala. Mauna nga kamo diya na naas sa Hong Kong, naas sa Saudi, naas sa Taiwan, Thailand o sa uban pa diya mga nasod. Kumusta mo diya? No? So, sa di pa tayong suon mo tubag sa mga pangutana, awit sa ta. Kaya sa kong nanggiingon ka, ngaroon gabi una mao ang panahon sa pagtubag sa inyong mga pangutana. Mami, now, now, get down.
salamat ho ug natabigala sa usab nga pagpanubag sa mga pagutan kay ako ning gisa kada Bernes gabi or Sabado na maron. Sakop na sa adlay gapahulay magkaisunan mauna ang atong tagaan ug pagtagat nga atong matubag ang mga pangutana, no? So unang pangutana ato ning diretsoon kay ni anay daghang pangutana magkaisunan. Gikan sa 7354 ba Brad, maayong gabi taga Lanipaw ni. Naminaw ni mo karon mangutan na lang ko Brad nga ang giingon sa Biblia kadto ramang palahubog ang dili makaantog langit. Pwede ra pa di ay nga mag-inom nga dili mahubog. Oh. Tapos ano? Magisunan nga mga pangutana. Kay sa Biblia ra ba sa 1 Corinto 6 no big Jesus. Walay palahubog na makapanunod sa ginharian sa langit. Kana di man akong istorya sa Biblia man. Pero daghang palahubog ng balangit, basta muundang. O, kana muundang ba? Pero mamatay sa kahubog? O, nag-iingon, pasensya na lang kita. Nga naman, kaya di na ginamahangi ang Biblia mga kaigsunan. O, di ginamahangi ang Ginoo. Kanang nasipet ako ato, pasailuha lang ko. Wala na'y panahon tungod kay sa panahon nga ang tao mamatay sa pagka mali na pason sa balaod, wala na'y chance sa mga tao nga mutabang pa para malangit siya. Kay hukman ta sumala sa atong kagalingong binuhatan, 2 Corinthians 5, versikulo 10. Pinalayag 22, versikulo 12, nga ang basihan sa atong kaluwasan usa kining ato kaugalingong binuhatan. Muna nga sa pagkamatay sa tao mga kaigsunan, kung namatay siyang palahubog, pasensya lagi daana. Kay welcome ang impirno, ana. Ato ning karuhon. Anong welcome man? Biblia mag-iingon, good. Ang Biblia mag-iingon, nga wala'y palahubog na magkaadog langit. Ang pangutana niya, pwede ba ra mag-inom, di lang maghubog. Atong tubagon ng balang kasulatan. Pinaagi sa balaan ng kasulatan. Maghuhukom 13, versikulo 4, unang versikulo sa pangutana, mga kaigsunan. Matiyawan, maghuhukom 13, versikulo 4, usa karon maghangyo ako kanimo og ayaw pag-inom og bino nga maisog nga ilimnon og pagkaon sa mga hugaong pagkaon. Ingon ang bersikulo sa Biblia, ayaw pag-inom maisog nga ilimnon. So nga naman tungon kay musangko na may gala ngadto sa pagkawa matupad niya nga madugay mahubog na. O niya ang Biblia, klaro nagsulti na to, nga bisan pag-anis, pagtanaw, paghika, pagtilaw, di mga di pwede. Nga, itong tanaw na, proverbio, para ato mahibalaan nga, gamay ramay kong giinom, rat, igo ramay kong nitilaw, pero ang pangutan na maone, o yun, bas Biblia. O yun, bagas Biblia nga, pwede na kang mutilaw, niya, wala kang mahubog ba? O, itong tanaw, tagalanipaw, paminaw mo, o, kininangutan na karon mga kaisunan. Unang tambag, Proverbio 23, versikulo 20, ayaw pagtipon taliwala sa mga palainom sa bino. Matapos Biblia, taliwala sa mga ulitan kung makaunog-unod. Kay ang palahubog mudangat o ang ulitan mudangat sa kawalad-un o ang pagkahingatulog magasapot sa katao sa usakanoog. Matod pa sa balaan ng kasulatan. Sunod, at ang tagaagpagtagad, versikulo 29b, nga naman sa mahinungdan. Kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may panagbingkil, kinsa man ang may pagbagulbol, o kinsa man ang mga may samban ng walay gipasikaran, magat ang mga tao nagkabilin sa pag-inom-inom o bino. 23 o 31, dili ka magtanaw sa bino kung kini magapula o kung kini magapangidlap sulod sa kupa. Sa diya ang kini mag-aagay nga mahapsay, kay sa katapusan kini mag-apamaak, sama sa bitin, nga muliko sama sa udto-udto. Ato ba klaro ang versikulo mag-isunan? Nabisan pag gamay, ay lang magtilaw. O, may gabi idea sa taga Lanipaw, no, sa nangutan na karun. So, walay kubos paglikay, kaya kining sala, may gala, di na magsugot sa dinag ko, ginagmay baya na. O sa minatabuan natin ng lima, sa diha nga siya gibawalan sino sa pagkaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi sa kahoy sa pagila sa maayo og daotan. Ingon na Ginoo yung pagkaon ana, wag si adan og iba magdag bukag para mang harbis. O sa lang kabuki kaon. Apan ang resulta dako og kadaot. Ganuman,
Kaya ang tao adunay kamatayon hangtod karong panahuna nga ang atong nasunod nga tan og diba dili ang ilang sala kundili ang resulta sa ilang sala. Roma 5:12 nga tungod sa ilang gibuhat tungod sa sala ang kamatayon mi kuyanap un milukop sa tanang tao sanglit ang tanang tao nakasalaman. Okay, salamat guys pangutan na mahigala sa ato usab nga mga tigpaminaw. Managiingon nga kung dili ka mo inom, ano lang tilaw? Kaya once na magatilaw ka, dili ka malimot sa lami sa bino. Muna nga paingon pag undang-undang. So, salamat kaayos pangutana, no? Kining Biblia mahigala ato manitanan sa una bita, mo inom ang gihapon ko. O, di ba ko ingon na di palahubog sa na, kaya ang amahan palahubog masab. O, matabako, mo inom, mauna akong kinabuhi sa anong panahon. Pero sa diha nga akong gitun-an ang balaang kasulatan, mahimong sayang ang tanang pagpaningkamot nato kung magpaulipon tas bisyo. Mauna usang naas balaang kasulatan. Adun na bitaw, sugilan ng igsoon, sa usag ka magtiayon. Ingon ang magtiayon sa iyang bana, dong, kanang pwede pa siguro undangan mo na imong bisyo. Kaya katong matabako mo to siya. Ingon dahil siya nga, kuhan lang kaysa una, 50 mga adlaw niya. O, 50 ang adlaw. Ingon ang asawa niya nga, sige, kada palit ni mo, 50 man ang adlaw, magalagan siya pag 50 pesos kada adlaw. O, niya dayon, ato na siyang kuhanon, kanang pagkausa katuig, ato na siyang ipon. O, ipon na. Masugot sila, istorya, sugot sila nagsabot. Sumotong gihimo sa asawa nga, kada adlaw, kaya 50 mang gasto siyang bana sa iyang sigarilyo, siya po magbutang pag 50 siyang arkansiya. Pag-abot ako sa katuig, ilang giihap. Pag-ihap mga kaigsuunan, niabot og 18,000 o sa katuig. Nga naman tungod kay kada bulan, ang iyang magasto 1,500 o kada bulan. So sa 1 year ilang tigom sa iyang asawa, nga kibali, gitugbangan ang gastos iyang bana, pag-abot ko sa katuig, giihap, niabot og 18,000 ang tuig. Na kung imong imagine nun mga kaigsunan, pag-abot og 2 katuig, pila na may natigong? 36,000. Pag-abot og 4 katuig, 72,000. Pag-abot og 8 katuig, 144,000. Pag-abot og 10 years, 200,000, dako ng balay matukod ni mo. Kung nahuna may galas, banab, grabe, dako ang manigasto. No? Walang namahibal itungod ka, magun magkwinta. So, usan ano nga mga gitawag ba ito ba sa Isaiah 55, versikul 2? Ayaw gastua ang imong salapi or pinangitaan ni anang dili makabusog. Kana kanang makabusog o palita. Kanang makabusog para ang imong kalag magkalipay tumang katambo. Salamat igsoon sa mga pangutana gikan sa Lanipaw ato sa bigala nga mga tigpaminaw sa atong tulumanon. May gabi din ni Ma'am de la Peña Bridget na nakakaroon simpa kawan po ni Rap Equal Verum. Ah, grabe ni Apto ni Rap Chavis. Oh, Brother Willum Payao, may gabi ni Brother Bernie Bambao na nakakaroon sa nabalan maayong pagtanaw ni Mudia. Okay, sorry pagutan na. Itong tagaag pagtagad, mga kaigsunan. Para ato ning maanam-anam kining mga pangutana igsuon sa ato usap nga cellphone. Eh? Di ato tagaag pagtagad ni kay nindot naman ni iyang pangutana. Para ato ning matagaan po doon. Mato para husay, ha? Matagaan at ughusay ang mga kalibog mga kaigsoonan. Okay. Brad, maayong gabi. Naminaw kong sa mudal ganina. Matod pa niya pangwarta kuno ng uban nga relihiyon. O niya iyang gisulti, pangwarta tungod ka ng mga tao magkuligtag ikapulo ng warta kuno na siyang membro. Panapi kuno na. Kana may gala, panapi na kundili na sa biblikal. Na kay Biblia, baya na. Ang Diyos pa mismo ay nagsugo, ana. Matanaon, ha? Para ito maklaro. Direta sa Deuteronomio. At ang tanaon, igsoon ng Deuteronomio, kung giyon sa pagsultis Biblia,
Bagong tugo, daan tugo ni. Kasi bingon po na siya nga, daan mo na, bago akong pakita. Gikas daan, pengunta sa bago. Yan, tubag. Versikulo, kapitulo 14, versikulo 22, kinaanglan gayon nga pagalainon nimo ang ikapulo kabahin sa tanan nimong mga abot sa imong uma. Kinahanglan nga imong lainon ang tanang ikapulo nga imong abot ngadto sa imong uma, eh, kay kana ikapulo ako na. Karon, pag-abot sa bagong tugon, mga hisunan, sa Matthew 22, 21, o 22, sugutas 20, aduna diha mga pangutana sa Dios. Nangutana ang mga tao, o yun ba nga magbuhis ta? Ingon ang Ginoo, tagae tag kwarta. Dayon, ingon ang Ginoo, kinsa man dagway ni kita sa kwarta? Kinsa man ni dagway ang naas kwarta? Ingon ang mga tao, kang Caesar na. So, but pasabot, kanong panahon ang murag naong sa presidente na. Ingon na yun ang Ginoo, bayad mo ni Caesar o bayad mo si Dios. Ah, grabe, no? Ingon na Ginoo, bayarin ninyo si Caesar sa mga butang na iya ni Caesar o sa mga butang na iya sa Dios. Sa ato pa ang punto mo, nga naatay bayronon sa gobyerno o naapotay bayronon sa Dios. Aon sa manisang sa gobyerno, Roma 13, versikulo 6, og City, magbayad mo sa mga buhis o sa mga alkabala sa tanan nga mga bayronon na naas gobyerno o na bayronon at sa gobyerno. Pero ang sabos Ginoo, sa po yung giangon, Levitico 27, versikulo 30, ang ikapulo ako o kinimo ay butang nga balaan. Mga isunan, ang pag-uli sa bahin sa Ginoo, dili dautan. Kay nagtangag, nagpanalangin. O sa'yo panalangin, Malakias 3, versikulo 10. Dadaanin nyo ang tibok ni ikapulo sa balay tipiganan, aron adunay kalanon sa akong balay. O sulay ako ninyo karon, kung di babuksan ko ang tabuanan sa langit sa pagkaaging, wala na'y dapat ng kabutangan sa pagdawat ni ini. Adunay saan ang Ginoo, adunay mga panalangin, alang sa mga tao nga matinumanon o malipayon nga maghahatag. O nag-ingon sa 2 Corinto 9, versikulo 8, na ang Ginoo mahimuot sa usa ka tao nga nagahatag nga malipayon. Versikulo 8, kaya siya makahimo sa pagtagana o daghang panalangin nga dili ka makabsan sa imo usap nga kinabuhi. Nindot kayo saan sa Ginoo mga higala. Okay, salamat kayo. May gabi diha ni Brother Ernesto Lumpayaw diha sa dapit na ilang lugar, paingon din sa Isidro. Realen Caliskis de la Piña, maayong gabi inin mo diha. Gail, Duhay Lungsod, Happy Sabbath Brad, Duhay, from Duhay Lungsod Family. Good evening Uncle John, or Uncle, Happy Sabbath, nag-watch me ni mo karon din sa Sabbath. God bless sa imong programa. Okay, may gabi po na sa kong mga parente na sapan, may gala. Nga usap po na sila nga nabotismuhan po, nadugangan, pinag-isab sa ato nga programa sa radio. Ben Bisa Kabilis, may gabi ini mo liha. Kawa po na sa ato nga mga higala pong Tigaminaw, Roger Lumpayaw, o usap ni Brother Roland Maata. Maayong gabi ninyong tanan. Sabay tubag no, sa'yo mo usap, ganindot nga pangutana, alas to nga programa sa timbangan sa katarungan. Awit sa ta. Sa pag-iisip,
Salamat ka, no? O, natin saan, sa tusaw nga pagparayos, pagtubag sa mga pangutana, mga higala. So, klaro, no? Atong gibasa din yun, ha? Sa daan paguntugon o dantugon, tungod kaya ang pagtudlo si Biblia, di man lang kayo da paguntugon na mga kaysuna. O, di lang. Tibuo kasulatan, gamiton na sa pagtudlo, gamiton sa pagpamadlong, gamiton sa pagpanulid, o matod pa sa Biblia, mauday gisulti, iksuon, nga ang tibuok kasulatan gitugan ni alang sa pagpanudlo, pagkamadlong, pagpanulid o pagmatuto sa pagmatarong. Mo nang mutudlo ka bagong tugon, kulang kay na. Kulang lang pagtudlo sa bagong tugon kay wala may daan tugon. O kinahanglan ang itudlo nimo daan og bag-o. Basta mga balaod nga applicable pa nga dapat pang tumanon itudlo gina. Sama na napulo ka sugo. Imo nang itudlong ang wakna na prokasokos paguntugon, alkansi yung magkana. Tungod ka nga nung alkansi ka, ay ang Biblia nagsulti yung magyun nga, kining balaod sa Ginoo, wala man ni katapusan. O wala katapusan eh. Nga ang balaod kung kasuguan sa Ginoo, makabuot sa tao, samtang buhi pa siya. O na, pero patay na, wala naging makabuot, na kipatay naman, pero buhi pa ang tao, makabuot, butan pagkas balaod. E wala, may pulitaw rong gipriso kay namatay or patay gipriso ang prison, buhi magina. Kay manuman, ang sultis Biblia nga ang kasuguan makabuot sa tao samtang buhi pa siya. Roma City, versikulo 7. Wala, baka may balo nga mga igsuon kay ang ginasultian kung karoon mauman ang nahibalog unsay kasuguan nga ang kasuguan makabuot sa tao sa panahon lamang nga buhi pa siya. Tanawa. Sa ito ba ang kasuguan sa Ginoo o kining napulo kasugo makahimo na sa pagbuot na to samtang buhi pata o namingon may noon ng uban magwali nga wa na yung napulo kasugo buhi pag na siya wala yung napulo kasugo tuwas ka kung patay na kaya kung patay na ang tao o di na gina mo ipikto ang balao diha pero samtang buhi pata ingon si Apostle Pablo nga samtang buhi pa ta, aduna pa magbuot na to, makabuot pa na to ang balaod. Makabuot pa na to ang kasuguan, samtang buhi pa ta. Muna nga, kung miingon nga wa na yung napulo kasugo, buhi pa ganit, daghan pa na yung buhi sa kalibutan, ngayon magdahurot yung kamatay ng tao sa kalibutan, kung wa na yung balaod, daw bikin na amay daghang balaod, o na amay daghang buhi,
Sa tubang balao, di kina pwedeng mawala mahigala. Ikaduha, ang napulo kasugog ihatag po na para makhebao tagong sa sala, Roma City, versikulo 7. Na nang kasuguan mao ba ang sala palayo na? Ngani kung wala pa ang kasuguan, dili unta ko makayalagun sa sala, dili unta ko makayalagun sa pangibog. Kung ang kasuguan wala daw magingon, nga dili ka maibog. Oh, napulo kasugo ba na? So sa napulo kasugo magisunan, klaro kayo. Nga dapat iwali ni kaya as kang Kristong pinulungan sa Matthew 5:17-18 ang Kristo ng pinulungan ayaw mo ko nahuna nga may ani ako sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita may ani ako dili sa pagbungkag o dili sa pagtuman ni ini kaya samta magalungtad pang langit o giyuta walay sa iluan sa kasuguan bisa na lang o sa kakudlit o tulpok hangtod ang tanan matuman o bisan kinsa nga magapahuyang nininjutay nga mga sugo pagkaisipon nga labing iwit dedto sa ginharias langit apan bisan kinsa nga mga panudlo o magatuman ini pagkaisipon nga labing dako dedto sa ginharias langit kisa ng pinulungan kang Kristo na so kung naman itudlo nga waan na napulo ka sugo ikaw ang labing iwit dinisyuta o oh, matod pa way kwinta kay matod pa ni Isaias sa 8:20 nga ngadto sa kasuguan o sa pagpanghimatuod kung sila dili musulti sumala niining mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang nila. Nga sa ato ba kung ikaw magwali, muwali kang walay kasuguan, dili ni mo iapil pagwali ang napulo kasugo, matod pa ni Isaias, walay kabuntagon alang nimo. Musamot nga walay kabuntagon ang musunod niya ng waliha kay kanang wali nga walay ni napulo kasugo, muna'y walis pa. Wali ni Satanas. Kaya ang yawa isoon, pirmigin ang kontrabidas Diyos. Pag ingos, Ginoo, tumana ang napulo kasugo, ang yawa, mingo mo nang, ayaw mong tumana ng balaon, oy, kuwa na mo'y labot, ana. O kana nga surtian, isoon, sa yawa na na. Kaya ang Ginoo, nagsulti mang ipatuman. Salamat kay isoon. So, salamat sa pangutana, makatawa, tas mga pangutana, mga higala. Sunod nga pangutana. At sa pasaw ni atong mga nag-chat sa screen, Gumimod bar, good evening. Nagtanaw mi karon sa Osamis dili ta pareha og relihiyon pero ganahan ko sa maminaw sa imong wali kay han ay kaayo murag tubig nga bugnaw. salamat sab no kay kini ato isuong matupad ya atong programa dili man one sided ha. Ngani ang amo sa mga kauban ng mga Adventista mga igo sa Gihapon. Nganong maigo man tungod kay Biblia man ang basahon di man comics o dili man scripted migala nga way labot ni kay di ni maigo kay ang nagwali is diira ba di maigo ang kauban ni dili ngano man maigo ang tanan nga maigo tungod kay Biblia ang gigambit nato sa pagsangyaw dili atong kaogalingon nga huna-huna no og may gabida ni Agaboy Valdez nga nakaroon sa kanang simpak atong kagawad sa simpak magkaigsunan. Nga usapon sa itong mga sponsor sa itong programa sa timbangan sa katarungan. Okay? Nga pala India. Dina Marie Kapa, may gabi di Habis Sabat po ni mo diha. Roland Dimiar Maata, mayong pagtanaw po ni mo diha. No? O si Mary Joy di Puso, no? May gabi po ni mo diha. O Habis Sabat po. Okay, salamat kaayo. Alang usap sa mga naminaw karon. So, ito ka pangutana, ikan igsoon sa Tangub City. Matod pa din ni Brad, maayong gabi na minaw kunin mo karon. Sa Matthew 16:18, nagwali si Samudal nga ang gitukod ang Iglesia, Church of Christ, unsay imo ikasulti sa inyong pundok nga Seventh-day Adventist, kaysa may gatukod anak. Nga matod pa ni Samudal, usa ra may gitukod ang Church of Christ raman, unya ang gitukod daw og tao, mga di na maluwas, kay tao ra may gatukod. Maapil na mo ana sa istorya. Sakto bitaw, maapil yun, no? O lampurnas tanan. O lampurnas tanigala. Pagsulti ni Brad Samudal nga ang gitukod ni Kristo, usa ra ka iglesia, Church of Christ ra, buti pasabot niya nga ang tanan nga pundok karon nga hapit na maabot og 50 mil kaya matod pa gini wa kuno siya labot way labot ang ilang pundok anha mga tinukod na purusog tao ang iya ra gid may tinukod og Dios nga mos Kristo
Sige, ato ni ang kalingawag tubag kay pangutan na mong guni. Ato daong tugutan mo nag-iingon sa usaka pinulungan ba nga? Granting without admitting. Atong tugutan nga ang gitukod ni Kristo ng Iglesia, Church of Christ, o niya, sila na, o sila na, naunang punto mo ni, na kinahanglan nga ang magtukod, makailat ha? Okay. Kinsa man si Kristo Dios. O, muna, ang nagtukod, Dios. O sa pagyod, si Kristo Hudiyo. O Hudiyo, na. Sunod, sa pagyod, Marcos 2, versikulo 28, si Kristo Ginoo sa adlong Sabado. Ah, kanadian ha? Ato ni kalingawag tubag mga kaisunan. Ang kinaiya sa nagtukod, Dios. Sunod, tao pod. Dios og tao. Amonas Kristo, siyang katukod. Giangkon sa Church of Christ na siya ang ilang pundok magitukod. Atong tugutan, pero atong saan taga ang pagtagad. O nag-iingon na granting without admitting. Yeah. Hudiyo si Kristo. O niyaningon na ba ang Biblia? Nga, narabay yang wali. O, yang wali. Nga, ang Sabado alang lamang sa mga Hudiyo. O niya? Si Kristo may katukod sa iyong pundok. O niya ang Hudiyo, Sabado may pahulay. Si Kristo may katukod ka. O niya ang Sabado alang mas mga Hudiyo. Santo pa si Kristo, nagpahulay sa Sabado, ang simba niya Sabado. O niya kung maangkon ka nga, si Kristo may katukod sa inyong pundok. Manong di mga, wa magkasabado, na magkasdomingo, di napalpak na. Ah, di ba? Di napalpak na. O, oh, sunod. Si Kristo nga nagtukod og iglesia, wala magtulong nga mukhaon tag mga mananap ang mahugaw. Wala magtulong nga mukhaon tag kaning baboy. Wa mutudlo siya na. Kung wala siya mutudlo ana, unya maunay nagtukod sa inyong bundok ang pangutana. Ano mga haon mga mananap ang mahugaw? Nga ang katukod sa inyong bundok wa man mutudlo ana. Malkan siya po no? O malkan siya po? Muna nga ang punto mga egzunan, sakto ang bersikulo nga naay gitukod ni Kristong Iglesia apan sayo kun imo nganlan nga mao nang imo karon bisan nga ni kami di mamiingon nga amo nang Mateo 16:18 nga miingon nga tukoron ko ang akong iglesia di ba kumingon nga 70 Adventist na di kumingon oy ngano man kaysa pagtuon sa balaang kasulatan magkaisunan. Pag-ingon og iglesia, katawhan. O katawhan na. Mga tao na igsuon ang pulong iglesia, mga magtutuo na. O. So, si Kristo ang nagtukod. Siya ang unang nagtukod og pundok sa iyang panahon. Yan, pangutan na. Kisang pundok ka, ang gitukod niya. Kisang mga tawhan na, ang gitukod niya. Ang gitukod niya, ang 12 apostoles. Nga sa ato ba kining 12 apostoles, iglesia ni nga gitukod ni Kristo. Lakton nga pagkasulti, katauhan nga gitukod ni Kristo ang 12 ka mga apostolis. Nabay ngalan, wala nganli nga sila si Binterbintes, wala nganli nga Baptist sila, wala nganli nga Katoliko sila, wala pod nganli nga sila Jesus Christ, wala sila nganli. Ang ila diha gitawag sa isla nga mga tumutuo o mga sumusunod ni Kristo. Nga ni pag-abot sa buhat 11:26, ang uban ng mga katauhan nito, gitawag na po't o mga Kristuhanon. Ang uban sa gitawag po't o iglesia sa Dios, kon pundok sa Dios, o katauhan sa Dios, na po gitawag nga iglesia ni Kristo, katauhan ni Kristo, muna yung mga address sa mga tao sa unang panahon. Na, sa panahon nga may ingunta nga, nga itong pundok kitukod ni Kristo, di na ginamaytabo. Kaya si Kristo kausara nagtukod. Katura! Kanturang 12 apostolis, laktod nga pagkasulti mga kaigsunan, humani anang pagtukod ni Kristo, kung naapay iglesyang tukuron, pundok sa katauhan nga tukuron, dili na si Kristo nga tukod ana. Ang mga tao na, ang mga founders na, ang gatukod, ang gapurma. Ug nganlan siya, walay problema. Oh, ingon nga, kining among iglesia,
Jesus Christ ni. Apan ayo iing na nga gitukod ni Kristo ni. Ayo iing na. Gitukod ni sa among founders. Diba? Example, Seventh Adventist. Ang among pundok Seventh Adventist ni. Sa may gatukod, sa ngalan nga Seventh Day Adventist, kauban ni gatukod si Ellen G. White. Oh, sa ngalan nga Seventh Day Adventist, laktod nga pagkasulti sa tanang mga ngalan nga girehistros gobyerno karon ang nagtukod ana tao dili si Kristo maunay pinakatinuod mga isun. Na mabit ang ningos Kristo nga dili ilhanan nga mailhan ang iglesyang tinuod pinaagis ngalan wala na ba siya ni Kristo. Sa dihang gipangutana si Kristo sa usa ka taong dato, ningos Kristo, ano ang dato, magtutudlo. Unsay buhaton ako para makapatunod sa kinabuhing dayon? Ningon na Ginoo, usa ka na kapangutan ng maayo. Apan kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tuman ang sugo. Okay. Unsay buti pasabot sa sulti ni Kristo? Ngano wala man sa mutulog pundok? Ngano wala man sa miingon nga pingitaa ang Church of Christ? Sulod mo sa Church of Christ, sulod mo si Seventh Adventist, sulod mo sa Baptist, sulod mo sa Foursquare, sulod mo sa Church of God. Nga nung wala mo sa mutudlo na, nga atong sudlan. Nga nung niya mag-itudlo ang doktrina. Tungod kay ang pag-ila sa matuod nga pundok, dili sa ngalan, kundili sa pagtulunan, kundili sa doktrina nga maila nga kanang mga tawhana tinuod ng pundok pinaagi sa mga doktrina. Unsaan pag-ilang tinuod na kung ang gitudlo ng mga doktrina mabasa sa balaang kasulatan. Salamat sa pangutana. Ato ni siyang punan karunta doon. Oh.
Salamat no, og mautison dito sa langit ang mga luha pahiran. Nindot ng langit na higana, kapuyan. Kay matod pa si Ginoo, sa diyang ang tao, magkaanto naglangit o magkapuyo. Dito sa langit, wala na'y kamatayon, wala'y paghilak, wala'y pagbinatay, wala'y panghupaw, wala'y meningil o utang. Oh, wala'y bill, wala'y mga bill, mabayroon nun. O niya ang requirement sa langit, sayon ra kayo. Dili po nisun. Ang requirement sa ako'y bayroon nun. Ang ato lang diya, ang ato lang, pagkamatinumanon, moro na magina. Pagkamatinumanon, sa kabuton, sa Ginoo, maunay usa, nga makahimo, na tigsoon, nga makato dito. Happy Sabbath, sa tanan ni Minaw, sa Ogdutan Aos, Dimbangan, gikan tigsoon, ni Kagawad Boy Valdez, diya sa Simpak, mga higala. Erlen Goyangon, mayayong gabi, ang nagtanaw po karon. Og ni Sister Leonidas Padilla Lumpayaw nga nakaroon sa Lower Pangabuan, may gabiin ni mo diha. Jocelyn Gumahad og usab ni Den Balindes nga nakaroon diha sa Baroy. Og ni Olivar Ipi, may pagtanaw po din nyo diha. So kapalik ko no, kamulang ang mga bago pang nagtanaw karoon, ay makalimot sa pag-subscribe sa ato usab nga YouTube channel ang Timbangan sa Katarungan. Salamat sa greetings niya. Happy Sabbath na nang naminaw, Simpak Min family. God bless. So, may gala. Wala tayo simba, no? O mga adlawa. Taman po sa laing Sabado. Kaya doon ay haybalo, no? Nga wala sa tayo mga tigom sa religious ng mga activities. So, taman sa 31 sa Agosto. Sa ato pa ang atong bautismo, atong i-extend. Dito na sa first Sabbath sa September. Ang atong bautismo, mga kaigsuunan. Na naman tayo magkatauhan nga naghulat na sa bautismo, pero ato sana yung extend, gumikan po sa kanang panghitabo karon. May gabi das, tinago, purok tinago, simpak. No, ganina iksuon, nagbabusta ni mi, ni huot mis balay, daghan kayo. Hapit mi kaabot o 20 kabuok, mga kaigsuunan, nga nagtuon sa balaang kasulatan diya sa purok tinago. No? So, nalimot ako sa mga pangalan igsoon. So, Lunes na po, no? Lunes, paingon sa Bernes, alas 3 sa hapon. Imbitado mo diha, naa sa purok tinago sa simpak sa pag-atin sa ato igsoon nga mga pagtuon sa malaang kasulatan. So, nindot kayo gabi ganina sa ato igsoon sa mga Bible study ng ginhimo tungod kay ang ato ang mga batanon diha. Gusto po sila, no, nga makasabot unsay naas balaang kasulatan. No, salamat kayo. Okay. Sunod, natutugaan og pagtagad igsoon kining lain pa nga pangutana. Okay niya. Gikan sa 5734 sa ato panayabad ang Seventh Day Adventist wala gitukod ni Kristo. Salamat kayo sa pangutana. Angalan. Angalan nga Seventh Day Adventist. Dili si Kristo ang gatuko na na. Kaya namugna, manangala na sa 1863. O niya, si Kristo ni Saka na maglangit 31 ini. O. Ang naghimo na, mga pioneers, si Ninja White, Joseph Bates, Hiram Edson, James White, kaya silang upat mo ni nagmugna ang nangala na nga 70 Adventist. Ako yung suon mo, angkon, magkakuban di mga angkon. Mo, iyon pangutan on, dili ay si Kristo ang gatuko dali. Sa mga tuko ninyo nga lang Kristo nga si Kristo ni Asaka na maglangit 31 ID. O niya siya nga na na. Inyo lang ikutlukot to niya sa versikulo nga muna inyong irehistro o niya ipasangil ninyo nga si Kristo may nagngaan, may nagtukod. Ayaw, ay mauwaw ta na. Maulaw ta na. Pero, sa ako nang giingon lagi, bisag unsa panangalan si Mpundok diha, ayaw ginagkabalaki. O, ay kabalaki na.
Kaya wala na ilabot sa pagkatinood sa imong relihiyon, kanangalan. Dili na maka-epekto sa pagkatinood o dili po mahimong tinood ang imong pundok kaya na ay bersikulong mabasa, na ay mabasa nga muna na word yas Biblia ang nag-i-restro, mahimo ng tinood. Dili po na makapahimong tinood. Ang makapahimong tinood sa pundok, sa akong nag-iingon doktrina, mga pagtulunan ba? Oh, kaya si Kristo mismo, sa din ang utana siya o si buhaton para malangit si ang dato, ang gitubag niya, doktrina, tumana ang mga sugo. Oh, nga naman, tungod kay ang Ginoo, dili kanser na mga ngalan, kaya kinamangalan, Kristo's gobyerno, kung ano na, identification ni mo, kung may mga utana ko sa iyong pundok ba, sa iyong iglesia, sa kupan, na kay ikatudlo, ikatugan. Pero in terms of heaven, sa langit o salvation, wala na ilabot ng alan. Ano man, hukman ka sumala sa imong binuhatan. Wala mingon nga hukman ka sumala sa ngalan sa imong pasakupan. Layo ras tinuod ng mga igsunan. O, layo ras tinuod. Muna nga, mangangkon ng grupo ta. Hindi, aguban kaya. Pare ka sa modal, eh. Ngugat. Ay. Ngugat ka, ah, si Kristo ang gatukod. Sa among iglesia. Nadabi kay maangkon po itong usa, itong Bisaya, Iglesia ni Kristo, maangkon po ito. Kay kining duha igsuon, kapundok, Iglesia ni Kristo, ini Bisaya, o kining in English, nga, Church of Christ, ang ila ng bersikulo, usara. Ha, usara kay bersikulo na ilang giilugan diya. O, example, pag-ari ka sa Iglesia ni Kristo, magamit na siya Epeso 5:23. Ang bana mo'y ulo sa asawa o si Kristo mo'y ulo sa iglesia o siya niini ang manluluwas. Kana, gamito na sa iglesia ni Kristo. Oh, may ganda nga, kini, iglesia ni Kristo o siya ang manluluwas sa iglesia. Pero sumpayan, manluluwas sa iglesia ang Kristo. Oh. Sabi siya to, sabi karon kay naampu in English, Church of Christ, ang bersikulo mo gihapon, Epeso 5, bersikulo 23, in Ingliso na po na. Pag in English niya, di na po Iglesia ni Kristo. O saan na po? Source of Christ. Oh, in English. Nag-ilog sa bersikulo. O sa ka bersikulo, giilogan. Bisaya, in English. Yan pangutana karon. Silang duha pulos tinood. Kaya na may bersikulo. Ang pangutana. Anong wala mag-ipon? O, nagbulag man sila. Oh, ano man, are kasi Iglesia ni Kristo, dili mo to, Kristo Dios. Jesus Christ, mo to, Kristo Dios. Isa nagbuwag na. Pero ang giilugan, usa ra ka bersikulo. Bisaya, giin English. Makalingaw po. O makalingaw. Okay, so na. Muna yung punto niya. Niya sa mga pundo karon, na-restro niya po, dili mo na manghilabot, kaya ilam ng katungod, pero naibawat sa doktrina. Example, sa nebal anak ko, daghan ng pundok kadi mga tuglangit. Usa, Jehovah's Witnesses. O, dili na panghilabot ta kay ilang managitudlo kadi mga tuglangit. Uno na. Sunod, Church of God, Seventh Day. Di po ni mga tuglangit. O, kinig sa mga pundoka, Jehovah's Witnesses, Church of God, Seventh Day, nga di mga tuglangit, ang ilang tanang bersikulo, nga di mga tuglangit, nana nila na. Naapo na sa Church of God, nga di mga tuglangit ng bersikulo. Naapo na sa Saksi ni Jehova, nga di mga tuglangit ng bersikulo. O sana kay bersikulo, ilan pong kita bang ang ilog? Wala tao nga makaadto, makasakas langit. Naman na, sa Juan 3:13. Gigamit na Saksi ni Jehova. Wala tao makasakas langit, Juan 3:13. Gigamit po sa Church of God. Wala tao makasakas langit, Juan 3:13. O tanawara. Usa ka bersikulo, ilan pong giilugan. Karon, di po sila kauban. Oh. Muna'y usa nga bantayan ng igsoon. Sa ito ba, kini mga ngalan, dili na siya basiyan nga mahimok ang tinuod. Ang basiyan diya nga mahimok ang tinuod, ang doktrina pagtulungan. Nga naman, kung ang doktrina nga gitudlo, unya gituman sa membro nga dili tinuod, ang dili tinuod mo gituman, ang tinuod mo gilapas
di gina maluwas. Nga naman, kineng doktrinang tinuod gilapas o sa paglapas ana diha nang sa. Gituman ang dili tinuod, gilapas ang tinuod ng pagtulunan, di na wa na'y kaluwasan. Tungod kay ang sala, bayran man o kamatayon. So salamat kay baitubag nako sa imo usap nga nindot nga pangutana. Okay. Lain pangutana, brad, gikan sa madapit ni Lorenzo. Lalayo ni. Sa Genesis 2, versikulo 2 o 3, mabasa ba na nimo nga Sabado ang naadiha? Kung ano kas King James Version, mabasa diha, ikapitong adlaw. Ang Diyos mipahulay sa adlaw ikapito, nagbalaan o nagpanalangin. Asa dapit na, Genesis 2, 2, 1, paingon sa 3. Ikapito ang nabutang diha. Karapukutan ako sa may ikapitong adlaw. O sa kasimana, pito ka adlaw rang sulod. O niya, naagani unang adlaw na po ikapito. Karon, pagdagan sa panahon, pagngalan na sa mga eskalar, sa ngalan sa mga adlaw, sa una, unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, gipanganlan na. Pagngalan karon, ang unang adlaw, ngalan og Sunday. Ikaduha, Lunes. Ikatulo, Martes. Ikaupat, Merkules. Ikalima, Huwebes. Ikaunom, Biyernes. Ikapito, Sabado. Muna ni pangani. So pagalan karon Sabado ikapitong adlaw semana. O niya, ilang gisulat? Gisulat sa Biblia. Gibutang dito, adlaw ipapahulay ang ikapitong adlaw semana Sabado. O, gibutang dito. Unang adlaw semana gibutang po Domingo. So buti pasabot nga na sa Biblia ang Sabado ikapitong adlaw semana. Naas Biblia ang Domingo, unang adlaw simana. Napos Biblia nga ang Biyernes, ikaunom nga adlaw simana. Nan kapanalitan, itudlo nimo, ino nimo, ang Domingo, ikapitong adlaw simana, sumala si Biblia, sayop na. O, sayop na, kaya ano si Biblia? Ikapito man. Sabado may ikapito. O, mingon po ka nga, ang ikaunom nga adlaw, Huwebes, di po na may sipiat po na, kay Biyernes mas Biblia. O, kinahanglan nga atong tagaag pagtagan unsa na si Biblia mo isulti. Pagwas Biblia ayo isulti. Akansi kadia. Sterling guyangon wala-wala imo, wala-wala imo signal. Ngano wala-wala ni. Watching from Kuwait. Okay. So may gabi na sa Kuwait. O kusab ni Lily Pop nga nakaron sa Manila, maayong gabi ni mo diha. Good evening, watching from Ginalaban, Tanggob City. So, basic di arapod sa Kuwait ang wala-walang signal. Kaya nag-live mo sa Facebook ko, no? So, anak lang, kaya itong internet basic hinay, munang di kayo makaapas diya, no? Sa layo kayo. Pero sa dire sa itong mga palibot lang, okay na kayo. Okay. So, Nod, matod pa dire sa ato igsoon nga tagaan tug pagtagad sa ato usab nga. Brad, good evening. Nagtan-aw mi karon sa Osami City. Alam, ako na, ganyan na ni. Ato na nang gibalik, no? Sa ato usab nga mga ati ko minaw. Ginalaban, Rosa Morin, ha? Maayang gabi ni Budia. O, gabi sabat po. Christian Eliodar, Rosalita Digamo, Sherlita Digamo, o, Diguma din, Digamo naman. Diguma. O, usab ni Anisita Edusma Mapa. Maayang gabi ni Budia. Og ni Rap Chavis, og sa ni Benji Laranjo Tabanas, nga tapon ni sa gawas sa nasod mga kaigsuunan, no? So salamat kayo. Okay, Brad, maayong gabi ini mo diha. Pwede ba ipatukar ni mong kanta nga Kantong Rosas? Okay, atong pangitaon sa alang usab sa atong mga texter na may mga request ato sa i-play. Eh, basic, masuko ni sila o niya ila kong barangon. Joke lang bitaw. So, naikanta nga rosas, alam sa nag-request sa ato usab nga programa. Human ini ito, bago putas mga pangutana.